Okay guys, magbuwad ta guys kay kuan. Magbuwad ta guys kay kung kuan. Ito guys na. Itong ibuwad. Kay aron natay masudan guys. Okay. Ya. Itong butang asin guys, itong binuod. Ay masudaan guys ba. Makita dong. Isa magbuwad na guys kay aron natay masudaan. Sana sa ito? Ayaw tayo. Para na maluto ka. Okay. May masudan. Ano sa ito? Nakay pagkaan sa ito. Pagkaon, magluto pa ta. Kana rang way trabaho ha. Okay. Okay, mana tong guys. Ado ubos ay ko ani. Di ado ay mo kamot bay mo kamot. Dara. Okay. Hawa anong usa. Hawa nang kamot. Kana ana ra. Okay. Guys, magbuwad tag isda aron doon na tayo masudan guys. Nga kuan. Ito na imon. Kita dong. Madaghan na lagi ta. Na imon. Dagan. Ay, pero pa doon dili ah. Uy. Okay guys, mananig ato ang ibuwad ng kuan. Saon mauna yung saon pagbuwad o isda. Liman. Diri sa lungsod sa Matalo. Yung sa dag ni. Abay ko sa iko. Ha, si sinunan ni Kiko. Ayaw man. Okay. Tama ka. Wa pa nag-ibang set. Magluto. Okay, mana itong ibuwad guys.